karadyo, aniya na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Balagtigi. Insabay akong bisita. Ako na, Lucio. Oh, Laura. Niya ka sa kong panimay. Nasuroy ka ba? May tuyo ka pa kanako. Husto ka, may tuyo ko nimo. Importante kay nga akong tuyo nimo noy. Maluoy ka, tabangi ko sa kong kahimtang karon. Oh. Nganong ni katawa ka noy, Lucio? Ngano? Kuan, nalipay kong nagkakita ta pag-usap, Laura. Dili ba? Managsama man mo ni Madam Elastica? Ang buot mong ipasapot, nga managsama mi nga barangan. Oh, Labaw pa sa barangan, Laura, ang nakuptan na kong gahom. Dili lang kay mga barangan mi ni Manang Elastica. May mga hurim-hurim kaming gihuptan. oh, Sultihi ko kung unsa imong gusto nga akong ikatabang. Ang bahin ba ni Aquarius? Ang immortal nga nahigugma kanimo. nahigugmas si Aqualus na ako. Nasayop ka tingali ni Lucio. Wa pa mahitabo nga masayo po sa kupanagna. Nahigugma kanimo ang maong immortal. Nahibaw ko nga si Aqualus, hari sa mga ukoy, hari sa mga dautan sa dagat, hari sa mga dagkong tiki nga anaa sa ilawom sa dagat nga karon nahikato pa. Kani ang uban ni ini, kinganlan sila og mga dinosaurs. Siya ang nanguni ini. Gusto kaniyang kuhaon. Unsa? Dadun sa ilawom sa dagat. Tabangan ko ikaw, Laura, kung saon nga malayo ka kaniya. Salamat kung mao ka na. Apan sa dili pa. Ang bahay ni James ang gusto kong mahibawan. Kinigyod si Kupit. Gilangay-langay ko sa akong katuyuan nga ito ni Laura. Si James. Huwag yun ko siya mapatay. Makaduha na kay kayo nga buot ko simpatyon. Ang busit, litob. Huwag yun mamatay. Murag immortal nga taas og kinabuhi. Aray ang malaos! Litob ka, Teking! Kadali ba ni mo nagkaalis na? Aray ang malaos! Litob! Agay! Gidapog na yun noon ko! Aray ang malaos! Unsa man? Kulata, gusto ka? Dili! Nigo ko nimo kay paspas kay kang nilagaw! Tungod kay nagdali ko! Ya, asaman! Asaman ka! Ha? Muadto sa balagtige! Magunsa man ka dito! Ha? Ayaw na kong sukit-sukit, ha? Yasaman! Pawa na! Yasaman! Muadto kang balagtige! Biyahan ko nimo! Ha? Kuyog ko! Ha? Kuyog ko! Bahala ka! Salamat. Kinakuha ko rin kinisyakinan nga ako na paleta. Kinahanglang lihukon ko. Kinahanglang balikon ko si Laura ug ang akong anak. Magpaila ko nila nga ako si James ug dili si Jeff. Dako kong buhay. Ako yun na gina si James. Ako yun si James. Laura. Franchel, akong anak. Magkahiyo sa kita pagbalik. Magtibuok pagbalik ang atong pamilya. Wala lagi mamlay rin. Kaya siya, ano na siya na pita. Ano siya rin ito? Doon na siya pinakitaan. Hi, Baron. Di anak ko. Uy. Ma'am. Ma'am, Hain na akong gipagukod, gipapangita ninyo.
Nga nang wala niyo ba da pagbalik na ako si James? Bisura pa kita na mo eh. Sige, ma'am. Wala kita mo makita. Tanaw na, ma'am. Unya, di na mo mangita? Ha? Sali ay. Di na ba mo mangita kay patyon ta na lang mo? Ay sa paginahan naman na yan oy. Mangita man mi. Mangita, Kaya mo ma'am. ming gipatawag mo balik mi dire. Ma'am na, tanaw na. Kinahanglan makita ninyo pagbalik si James. Kay kung di ninyo mada si James, tirin ako. Magmahay mo mga kalalakinan. Tangtangon ko ang inyong kasing-kasing ug akong kanon. Yawa ko ni mo ma'am. Ayaw kumidya naman mo eh. Wa ko magkamidya. Kumidyante ka ba? Wa ko magtiaw. Inyo na kinigigunitan ko. Hala kada ko bulawang bato. Nakuha ko. Ihatag ko kininyo. Kung ninyo madasa kung atubangan si James. Nakadungog mo? Ay, Mainyo ning dakong bato sa Bulawan. Kung inyong madapagbalik si James nako. ma'am. Ay mo nagwato ma'am. Basta ano na baba. Nakita ko sa bulang kristal ang gilubngan sa imong mahal nga bana, Laura, nga mao si James. Oh. Oh, uy, Ni Lucio, ngano? Nganong nakulat ka? dili. Unsay dili? Nakita ko sa bulang kristal. Dili di ko mahimong masayop. Mutugan yun sa tinuod ang akong bulang kristal. Unsa man ni Lucio? Unsay gitugan sa imong bulang kristal? Wa sa lubnganan ang patayng lawas sa imong bana, Laura. Unsa? Nagsulti ka bagid sa tinuod ni Lucio? Ha, ni Lucio? Sa gikaingon ko na, wa pa mahitabo nga nagbakak ang bulang kristal diri kanako. Kung unsay iyang gipakita, mao ka na. Unsa? Dairang day! Hahay! Sa wakas! Sa binisaya, sa katapusan! Sa in English, ending! Ni ano sa gaday! Way ending, oy, way ending. Malipain sad ko ini ronday. Katilaw sa kong bibing kang pinalutaw day. Ang pinig pinalike. Irang gino! Dianas irang gino! Ato tas kwarto day. Kwarto ta day. Ay, hilab, Gino! ay! Gino! Dianas irang! Kita Gino! Suod man kita! Kababataam kita Gino! Dianas irang kita ka Gino! Hilab lagi! Ngano mo hilom ako? Niya noon ka! Lipay kay ko na iwasay ko ko. Ay, katilaw sa kinig lami ron. Lami na ne! Sabi ka ni mo ay, isa ma- aligre magka-perme. Wa ka ganahe Yak na. man lang kawasay. Wa ka ganahe. Ay gara-gara na ko ron ha, kay wa ko sa maayong mod. Dali, ipaodi ka na. Ipaodi ka. Toyo, ha? Ay. So ayan ka na itong mood ay. Gusto ka, day. Ay hain kahit maayong ikay akong imod mod Ayaw, day, ayaw, day. Gusto sa Ayaw, ka. day. Mo, hala ko kabayin tiron. Ilam, ha? Dili, day. Oy, dili. Palami lang ta, day. Limpihan ta ng dunggan ni mo, day, be. Hilom lagi. Ay, ganun kalmam kay kaday. Hamagon ti kaday ra nga. Hamagwasay, hap! Ay! Aray, day, oy! Ay, aninipot. Kita ko aninipot, day. Sige, hala. hamag pa. Di apay sige. aninipot, ha? Ay, aninipot ka ni. Ok din ang lupad. Ngano, gisagpa ko ginoo. Ginoo! Gisagpa ko, ngano maniday. Kalain ni mong batasan. Imo man kong gipasakitan. Ay gieg na ta kang hilom. Sapa kaayo ka. Ay. Di apay lang aninipot. Gusto pa Ayaw, ka. ayaw pa. Shoy! Inita ni magbuot irang. Oy, nga naman taon ka. Ako sweet kay kunimo. May pagmuhala ko kaduhala na. Hala! Hala! Ikaw mo kag asinday. Mo kag suka diha. Nga naman ka daira. Wasay, hilom ha? Ipotang na sa saktong lugar ng kiat-kiat, di ba? Adi, wasay ko. Tungod kay gikapoy ko nga nagunahoda sa mga problema ni Inday Laura. Agi kapoy ka dairang. Nga naman sultihi ko day. Wasay ko. Imong gialsa ang problema ng Laura mo. Gikapoy ka. Ay, Gibugatan ka amaw day. ka man di ay wasay. Ay, Amaw dyan ka ay. ama, wasay. Ako ray wasay nga mo. Bebe,
Di ta mag-atobang ay. Ay, Kas maganti ka diha ro, pad. mapad-pad ka yung og 50 kami. Ay, gihilabtan ang kadaot na ko. Ay. Awasay, good. 50 kamitros, gyud. Oy, hala! Mami Laura, naginuktok lagi ka. Kasi imong ginaw na, si Daddy Jeff. Si Daddy James ni Momoy akong gihuna-una. Ha? Nga naman. Day, ni aman mong duha si Dong Francil sa gawas, day. Gabi na rabao. Sod na lang mo, day. Di baya ka kumpiyansahan din sa atong dapit din sa bukid. Nagsagol lang baya ni mga tilimadon din Dili ingon nato og mga ingon nato. Wa gyud mapili, day. Mami Laura, musod na lang ta sa mansyon na. Karon ang tataod, Francil. Daghan ba ko na-una? Ha? Ay, ang unsa naman sabday. Ang gisulti ni Noy Lucio kaganina. Tuod di ay no. Taod-taod baya mong nagkasulti no. Nagpalayo-layo lang gani mi sa inyong nahimutangan si Dong Francil. Kay pasig baka disturbo mi sa inyong gipanagsultihan ni Lucio. Ang bahin sa lubong ni James ang among gipanagsultihan ng tirang. Iyang nakita siyang bulang kristal nga. Ngawa si James sa iyang lugnanan. Ha? Hain man si Daddy James. Wa sa iyang gilobngan si Dong James. Oy, wa pa gani 5 katuig, day. Pila pa lang gani ka mga buwan. Wa pa gyud taon tumabukog ang pateng lawas ni Dong James, day. Oy, Wa lagi ko nunang. Wa ang pating lawas sa kumbana. oy, kun mao, hain man di ay. Asa man di ay. Tinuod ka ang iyang gisulti, day Laura. Maunay akong gustong sutaon ng tirang. Oo niya, unsaon man. Ipaukab ko ang nitso. Paablihan ako ang gilugnan ni James. Og tan-awon ta kung nagtug-an magyud sa tinuod si Noy Lucio. Mami Laura, Buhaton yun na ni mo, day Laura. O nang tirang, tanawon ko. Kunwa bagisod ang gilugnan ni James. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilig? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!